na ba? Aman si Sherwin? Kasi uban dito? Nag-inom sila? Hi guys, kauban mini Maring Inday, naniuto mi dani. Ang panuto na mo, hapon na kaayo. Nanadani si Madam. Siya ang nagbantay dahil sa ilang fried chicken. Tulo ka fried chicken, 100. Ang ilang rice, tagpila yung rice dam? Tag 10 piso. Diara ang ilahang menu na ay isa ka liog 15, isa ka buok 35, na ay rice with chicken, ay rice plus chicken 45, tapos diara ang tulo ka buok 100. Diri ra ni sa Balingwan, Misamis Oriental. At bang ra ni siya sa Panulaya Building. Mga ona ta kinakaw na si Maring. Uy, pagprisa Maring. Sige Maring, ikaw na lang sa mga una ta guys. Kumanaog ang po si Maring. gutom na ko guys. Mga unta guys. Yummy fried chicken. Maghiwat ta sa Kumusta naman si Diwata karon yang negosyo kusog pa maghapon? Lang kay bang ketchup, atong sauce ketchup, toyo o suka. Unsay drinks ninyo madam? Wala mismo ko royal. Royal maring or Coke? Royal ta? Ang cook na ay. Coke na lang. Ang cook ba ko parang adlaw wala. Ang cook parang adlaw wala. Coke na lang siguro madam. Uha ka buo. Mga unta guys, kay lami ang atong sudan. Ang atong ubod na pud ani. Di na jud ni wala maring. Mga unta. Nya. Naada yung drinks. Nagpila inyong drinks dani madam? 20 lang mismo ko. Pag 20 ang ilang Sana lang drinks. ka mismo ko ang nabili. Isa lang ka Coke Royal. Kaya ako maling. Wala atong botelya pa. Kuan day magbuak. Wala pa may May nilot ang botelya. Ako na lang dani dang. Mas lami kitang botelya. Bugnaw no. Kani magud murag ang lasa sa plastic ba mo imong malasahan. Tungod sa acid na makuha sa plastic. Acid na kuno pa plastic. Judanan pa plastic. Isulay mi og ato dito sa kuan hardware sa Ipok. Grabe na kong open kaya magpalit ko og katong L bracket. Nakisirado man. Ugma, itry na lang po na ko ugma og sayo. Mga alas 8 open naman na sila. Kain tayo guys. Pila mo rice niya? Ha? Pila mo order rice? Duara. Ay madam, dugang sa rice isa. Dili na po. Dili na ka? Ayun na lang madam. Panolan lana na no. Diyan, dugang ka doon. Lami ang atong kaupo na isili. Lami ang ganida. Og sa dihang nahuman nami og kaon ni Maring Inday. 240. Ulo ba na? Ito ka naman. Ano pa sa pa? Ibusin siya. Mamsa ba ulo? May nanay. Muna siya mamsa. Isa ka kilo. Isa lang ka kilo dan ha. Baho ulo may tawag na mamsa. Asa bahulo ka ni? Karon dako kay mata. Mangsa. Mamsa. Labi siya Maring ununon. Oh, fresh ko kay na mo na ilabas. Ni labas. Yes. Patanaw, padulit lagi. Nana guys, oh. Idulit ba? Oo. Oh, muna guys. Itsura sa Labas. labas. Labas pa ni Maring. Hoy, mas labas pa kula na. Tara, ma'am. O kana ah. Kali po dahil dani. Sila po na na, ma'am. Tunga lang. O, kuwante tagiluan ako. Ako na dyan eh. Kanis Ako na dyan, ako na pili ang guwapan. Yung guwapan, yung kamarang yung guwapan ni ma'am. Kanang guwapa kay. Kanang bag mo. Kanang mo ni ang bag mi. Kanang guwapa pili kay kuan na ba og Domingo. Mi, Ha? narang bag ko. Ako na Maring. Bag ni siya. Kani Derno sa bag. Sir, pila tanan 300, 2040, ma'am. 340. So nangumpra si Mayamia og sodan. Di ami karon diri sa merkado sa Balingwan kay nagpalit siya para sa bahog sa bitok.
ya. Alright guys, tigari. Sensu dito. Dito. Sige. Dali na. Nagnganga, nagtanaw ni Miami. Nagtulo ang iyang laway. Ay, palagbi man. Maraming palit guys. Imo ni? Ah. Ako gipadala ni Maring Inday ang isda, tapos katong parcel akong gihatag sa iya kay magpalit sa ako sa chinilas. Pili sa ni chinilas. Ganagi siguro ka mamatay ko da. Tingala ko kay ang cellphone abi na akong nabilin. Kurat pud si Maring Inday. Ay, cellphone. Tukar na sa bay akong nervyos. Basin bay, matinga ka na lang pagkaugma, nabuang na ko. Tungod sa kadako na nervyos. Ganina, katong kuan nagtabok ang tricab nga kuan nervyos ko radto. Asa? Ganina. Ate, ganina? Katong naipasay kuan ba nagtuloy. Katong na motor? Oo. Bitaw da, kalit. Hapit ba yata na ito madisgrasya Maring kay Kamay na lang ba ito? kung nikalit bitaw to si kuya, na disgrasya gyud tami. Danira guys, kay Ginoo ko. Padapling. Bitaw guys, diretso na ko sa bukid. Diyara ang akong dala. Yari na ko guys. Bye-bye sa tanan. Bye. Kapit sa ko diri ila nililin kay na ako'y kwaon nga parcel. Diri na ko gibilin sa ilaha. Iwin. Nya diretso na dayon ta sa bukid kay hapon na. Ayo. Na si Madam Roselyn, yamo ay abar. Thank you so much. Niabot na jud akong parcel. Aw, mao ba ni ah? Oh. Diara akong parcel na si Saysay Dani. Nya ano mga anak ni Budoglin na dinhi? Pasaman. Ay. Ay mo din na ni Budog. Ha? Mo din na? Oo. Saraw. Ako man Be. Atong basahon. Murag ako ni Charlene. De. Oh, ako lagi ni siya. Ay mo din na Parcel abi ni mog imuha ni Abi ko man nag-ako na Until Dili na kay gato na ko. Diretso na ko sa bukid. Gikan ako dito sa payag akong gihatod ang akong napalit na isda. Adto ko karon sa cemetery kay wala pa ko nakapandagkot. Nya mulabay ko dito sa ilahan ni Mother kay basin sila ni Janjan wala pa sad sila nakapandagkot dito sa Kataringan. Ato na bunanay sa cemetery day. Tana? Tana Jan? Sa cemetery. Sa Kataringan. Manami. Ni ka nga adungan taon nya. Dugi ka nagbalik. Sa Talisayan naman naka. Wala pa. Aman si Rolly agatos ya. Talisayan. Ay balik na lang tati. Talisayan na lang tati. Agagod gani ko una diha no. Nakaato na sila tanan sa minteryo. Ako na lang mag-inusara pag adto sa among minteryo diri sa dool sa among barangay. Ayo. Naay tao? Wala. Kumana day ka pandagkot di ay? Diha? Sa ubos? Wala kong ano na dito. Sa ubos? Magayon ko yan yung mga kuan, mga kalag. Ako pa ko nakapandagkot lagi, nahapunan. Kuan ka boxing napulo. Napulo tag 5.50.
Isa dayon ka puspuro. Di ay napulo ka kandila akong gipalit dayon isa ka puspuro. Pagkamanda ni adto na dayon ta diretso sa minteryo. Basin ako ra isa dito karon, oh my god. Ay dagay pa tao dito. Mao ba? Hala ang puspuro okay na? Nabawasan na dani? Oh, sige, salamat. Uy, Madam Ilin, aguna na ko. Sige, sige. Salamat. Naay followers na ako, nagpatambal po sad siya. Oh, di ba nakakita gisi sa akong vlog di iPod. Thank you so much. Ato na ko sa minteryo. Diyan ako sa minteryo diri sa among kasikbit sa barangay. Aw kataringan sa ako pa ni sa among barangay di ay. Kay murag na boundary ni siya sa Bugdang ug sa Mapua na minteryo. Nya atong dagkutan si Anhing Manoy Mario og si Anhing Lula Orata. Tabi apo, tabi apo, tabi apo. Lula maayong hapon, Manoy Mario maayong hapon. Manoy, may hapon. Diri na sila ni Mama kaganiha. Sila ni Lilin. Sila ni Auntie Mercy. Si Utik murag diri na pud gikan si Utik. Ako ra ang naulahi. Nya si Sherwin, tuara si Sherwin sa payag. Kay kaganiha nakainuman sad lagi kay kahibaw na mo nga kalag-kalag na apoy mga igagaw nako nga nanggiinom pod nya dili kalikayan nga naadyoy tagay-tagay no nya wala na si Sherwin nag-uban diri unya dato mga niaging adlaw diri man pod mi nakapandagkot man pod mi diri nya di ara kang anhing Lola ug kang Manoy Mario di ara ilang kandila dani wala na upos hangin magudsad. Nya karon ato ta sa dakong cross. Tabi apo, tabi apo, tabi apo. Murag ako na lang diri nag-inusara. Tabi apo, tabi apo, tabi apo, tabi apo. Sa tanan-tanan, diri ra nako iusa sa dakong cross. Tabi apo, tabi apo, tabi apo. Diri na lang nato iusa ni siya. Sa tanan mga kalagdiha, sa tanan inyuhan ni tanan, tabi apo, bahin-bahin na lang, tabi apo. Paingon ako mag-uli, niya, basin maapas pa karon makapandagkot pa ko dito sa ubos, tabi apo, tabi apo, tabi apo. Kaganiha di ay naay misa diri kaganiha. Napay mga bangko dani wala pa kuha murag kani nga kuan bangko ni siya sa Mapua. Ako na lang jud ang last diri. Nya karon pauli na ta. Pero kinahanglan ta nga magpaaso ay naapa oh. Abi na ako ray naulahi. Naapa gidi ay naulahi nako. Ha, baguhay pasad. Kani ato ni siyang isunlod paaso. Kaya na may hinaling dadto. Ha? Human na. Dagkot ko na to kang Lula, kang Anhing Manoy daw. Dato na din sa dakong cross. Kuan lang, binahina lang sila. Karon aso. Tara. Bilin di malas. Alagi ko apos puro ibilin day. Ato na ta. Diyan ako sa balay. Nya naa sila dani nagtapok ambot ukon sa ilahang plano dani o kinsa ni nagida dani sa duyan. Agoy, tinuok ko ang plano wa na. Diba ang plano? Nandagkot ta mo ni sa ubos? Na oya, ang sa plano ninyo. Pandagkot ka ni magkaigo sa motor. Dala sa kay sa imisa. Kung inyong gitsatan si Rimon nga ipapangas din ni nga naman ko ako'y maggasolina. Si Lilin imposible wala nag-online. Si Saysay imposible wala nag-online. Ug karon
Dili na lang mo mandagkot. Ha? Ano nga nila? Ikaw giwatan. Ikaw ginuwatan. Ano ako may Isa huwatan? naman lang kuwang may masakyan. Igo sa imo sa isa. Oo, parang maigot ta na. Ali na to, Chichi. Ang sakit na to, pinita. Ang pili nga ibiti man nagbulan pag Ha? Ha? Di ko ni mama kay dako kay si mama. ako gani. Ha? Ayaw. Si Ate Mercy ra ako isakay tanati. Ay si Janjan na lang ako Kami na lang ni Janjan kay gamay si Janjan. Dili ko agpasalig sa dagko kay ngano. Agtabyog, murag agtabyog ang motor. Gusto ako ba na nga ag... Mami, Aya pag uban kay naay daghan mga kalag dito sa menteryo. ligid ko sakay sa imong ligid. Pasa rin to. Sige na. Ala, di man ta pwede magmotor dito sa highway no. Mangadakpan kita. May dito ko gikan Wala na. Wala na. Uloy. Dito ko gikan minderyo lagi. Ay, saya niya diyan masadang dako sa sentral. Wala man din sa... Uloy. Sila ni Papa, ang panugbong man ta mitanan. Nya. Kaya ako nga si Papa, pag humanihaw dito ra magkatulog. Nya. Para mga dlawon pag luto dadto. Unya. Di ba siya katulog dito kay iya nga tugbong na pagbalik di. Kasi tubong apangas pagbalik. Bangas to siya pagbalik. Di ana ra din magtugbong kadlawon. Sige. Agpangas pa lugar to sa papa unya og si Richard. Oo, hasta si Manong Alan. Si katulog may Human ihaw. humanihaw. Tad-tad. Sige na, kigato na ta. Talisayan, lugar tauna. Ang sakay ni Nestor, si Auntie Mercy o si Mother. Ang dani sa ako, si Janjan ra, kay Gaan ra. Kunya, ang dito sa kang Riklan, si Utik o si Tata. Paingon nami dito sa Talisayan, Menteryo. Paingon nami sa Menteryo, ato ning hubuon ang helmet kay basig madakpan ta dito. Diha-dani ang mga maritas. Yeah, si Nestor, si Janice. Before mi mo ato dito sa Menteryo, magpalit sa mi sa kandila. Di ana dani 75. Dira madam. Ako naman yan. Apos puro. Wala ako puro dan. O kanila isa. Ay na puro nimo? Kaya po puro. Sige. Kuwang pa ni ano. O napa imo ha? Napalit pa, nahotdan ka. Sayang madam. Sige madam, salamat. Hi! Hi vlog, welcome to my... Wala, humana mo? Kami nasa tuli. Ay! Sa Tornado! Nakita mo, Tinay? Wala. Wala man nakita. Tagpila man hindi. Kanila tag-5 ako. 5 man siya. Ang isa ka putos 100. Ang kanil, tag-5 ni? Sige, 100. Ako ning batchmate sa high school, si Saturnino, si Manya. Okay. Tigkuan siya glapida diri sa Talisayan, Menteryo. Hala ma, wala ko 100 ay ma. Dira, my dear. Sige, dugangan pa na ay saktara. Ay saktara. Hoy, wan na mo na buko Dios with gulaman. Imo aga ko na. Yes ra. Yes ra. Hapon nami. Gitay mi na mga hapon kay para dili na init. Awara si Miraflor di ay. Pasa busy kami sila. Busy. Nag-duty din siya? Kaya pero anak ko. Sige. Nalahos mi dani sa Tornino. Hala na ay pulis. Ikso ni Rosana. Rosana. Na siya diha. Nag-amin mo wala. Nag-amin ikaw na wala. Wala mo ko kahibaw. Ito guys. Saka namin dini. Naay kuan diri. Bombero. Fire department man na sila. Nagputang bari-bari. Sila ni mama. Nay, titan nay. Ning titan. Tabi po. Adunay sobri diri sa atong atubangan sa kapilya. Daghang salamat. Agdagkot ang sada kong krus
Kay ang dito puno na dito. Maglikay sa sunog. Di ara. Angay-angay mo dana, tanan-tanan sa katong wala na dagkutan. Di ara. Angay-angay mo, di ara tanan. Dana na. Uy, madagkot na gusto. Asa may mati? Madagkot ka? Mana ko ang dagkot ko. Mana? Panagkot ang dinisi, din sa bakong ko. Mana sila dito? Wala ka na. Madagkot na to. Ala, na-shoot ka sa kanila. Kanila na may dahil. Tungkol isa dito. Wala nang kadila. Maayong hapon tanan, maayong gabi tanan. Pasensya ka mo sa among Di ara ang atong kadila. Bahin-bahin. kandila, bahin-bahin na lang mo dani. Kadila. Mama, papa, Manong Sidro, di ara. Sinsi madana niya panda. Oh. Di ara tanan insiima tanan. Tuyurada family. Paingon nami mag-uli. Nya kinahanglan magpaaso. Paaso na punta. Bilin di malas, bilin di malas, bilin di malas. Bilin di malas. Asa si Mirsi? Asa si Auntie Mirsi? Wala nagunahan na. Naguna na? Mantangali. Paingon ni karon dito sa Minteryo sa Mantangali, Balingwan, Misamis Oriental. Ima, ipabalik ka dito ni sa Tornino para pulian kuno tungkuan. O pabalikon. Pulian kuno tungkuan. Gulaman. Akapitan ka. Nagreklamo ba siya guys nga ang gulaman ko mura kuno gisupa. Iwan ako kay di kapon kay gisupa sa pangalan. Ano sa kay ipa? Ikaw na lugar ang reklamo. Alang-alang nga sila king supaon man nila gito. Ikaw magreklamo kay damlan ang imo ko. Ay God. Di ka magreklamo. Kanitanan pila ni tanan. 100. Puspuro. Nakay puspuro? Walay puspuro. Dito ra. Ang puspuro gibili ninyo, gidala ninyo. Bilin nila. Ignaraw si mama. Kay murag hinaling na ba ato daan? Dira. Nalulipap ko no. Diyan na may paingon sa sulod sa Minteryo diri sa Mantangali. Ni makaunta og lolipap. Kuyaw ni siya kay ngano pag umumo na nimo kay dako di ay siya. Tag 70 pesos ni ang isa. Ako dugami sa tulo. Ba. Bali 100 manite. Tag 2. Ano? Ah! Diada ni Nakasuna. Oh. Ex kagawad Tabang sa langit. Check. dahilig. Naka-check na, wala pa. No. Naka-check na. Ala, agoy. Di ay? Oh. Di ba? Ha? Ang katong mga gabuli ang ganito. Mga gabuli, oh. Diya diri ang mga baby boys ni Czech. Czech Republic. Mga BM. Mga BM. Batang Minteryo. Check. Nari kami sa sipate. Gaganihan. Pero init kaayo dito na lang. Chat. Oh, dahil ito kong cross. Na, katong Ito ay bata ni Panilan na tutunahan. bata ni si RR. Ay, una tada to ay tada ni Dayan. Muling. Guwapa ginas. Guwapa ginas. Ikaw ay gwapa. Guwapa ginas ako pag kumangkol. Anak ni Kagawad Rico Valenzuela. Always check, hindi siya karon kay gabi na. Kani, guwapa gyapon tag baok. Check. Right. Huwag yan po nawala pagkakalo-kalo. Kalo-kalo. Hi. Igagawa na ko vloggers, hindi po ninyo.
Gairi sila check, gairi. Oh. Pwede hilamon. Ayaw lagi, ayaw anak. Ayaw anak. Don't touch. Among dagkutan ang anak ni Lilin diri nga katong kamagwangan kay di aman diri gilubong sa Mantangali. Kandila ning imo gani ning RR di adha ka buok. imo ning iwag ning Ara. Hatagan kag lollipop. Uy, gitilaan na nimo dyan? Aw. imo nang iwag ka kung maglakaw ka. Tulo dapat. Ditilaan. Ala duha rang ukwati. Dukangit isa. Dili pwede dai tulo? Dili pwede duha? Hala ang katukang aning lulo kay duha ato duha. Tulo lagi niya dagko. Nga naman te. Maratig dagkutan na ako ay. Paingon mi karon sa Dakong Cruz. Pagkahuman sa Dakong Cruz man dagkot, uli na dayon mi. Ako makaikuan ka buok 2 4 5. Pwede na tagad sa kinugitan. Agunsa sa kinugitan. Kamangyo nato. Gato ka kinugitan te. Wa man tay kuan te. So diri ang kuan Dakong Cruz. Diri na nato ibutang. Okay. Kinsa tong mga kaila, mga paryente, tanan-tanan, di ana dani, giusa na. Tanan. Auntie Carlosa, Papatasyo, Mama Palerma, tanan. Kamu na dana bahala magbahin-bahin. Mana mo pagpag? Bayad? Bayad. Purya di malas, bilin di malas. May gabi paingon na may mag-uli kay nahuman na may og pandagot diri sa Mantangali. Apili dayon dam sa duha ka putos nga inipit. Inipit na itlog. Inipit na itlog para Itlog. busog. Aman lang ang ituluran eh. Ayun na Tuluro maganda ang tuluro. Ay sa ko klaro gid vlog ra ba. Duha ka kuandam inipit putos. Kinahanglan tuig ka mama itulod. Ti itulod sa nagamay si mama di ati. Naghangyo sila guys nga mag-inom sa kunog bugnaw kaayo tanawa. May pagkuan dito kay at dalot sa bukid. Okay ra ka ti? Baso na gano. Kay umaw kayo guys. Bugnaw. Na may baso. Panahilis yung lollipop dyan? Gigab na ako eh. Kuan bubble gum. Oo, kana dam. Silope, baso, kulang pa? Oh, insakto na ng baso dam. Kwintahan din tanan dam. Kaya pili daw tayo isa ne. Red horse? Tanduay me. Si tanduay. Yung neck. GSM mo gyakot. Buang ka mo tanduay uyay biyahe pata bukid. Dito naman mo inumon. Ha? Dito ra inumon. Ada pet dito sa balay? Pilo lalo lang. Ito sa inyo balay. Hoy. Sige. Kaya pili daw sa kalong neck daw tay. Oh. Para mawala Uy, impi ra uy. Ha? Impi ra tayo. Ato may Jamaica. Ayaw. Pwede mo nang impi Jamaica. Jilbis ra. Kasi na. Ha? Haginom ko royal ra ko ah. Dana ra ako rati. Ano ka oh? Ay ito yung kuda. Dana ra na may bangko dani. Baldo. Eje. Eje alisa eje. Agpas. Nasa EJ guys, ato ni pautanong karon kung asa si Sherwin. Pubayari sa dito tulkaw. Ituyok din ang motor to bili otro. EJ. Alisa. Pira kay dili kay halang. Ha? Dili kay halang. Halang itong tanduay. Ali na ba? Aman si Sherwin? Kasi ba dito? Kaya. Nag-inom sila? Dito sa payag?
Ito balay. Dito sa inyo nag-inom? Ang ari sa danyo, start sa danyo. Ari sa ba? Ang Apa tani? ni Adrian na nagkot na siya. Wala pa. Unsa ba? Domingo pa man sa ugma. Kana kan igi. Dia. Tagay sa igi sa Pajibarde. Ay na pa diba? O igi oh. Mabangon sa inyo ko. Mo na? Dugangan na sa igi di. Ito di. Og sa dihang nahuman na may snacks, nang gawas na ang singot. Zan paningot wala. Boy, Si mama gipaningot wala. tanawa ito sa nino. Ako singtanon kay ko labi na og mag-inom din sa drinks, mag-inom sa tubig. Si EJ na ni si Nestor ug si Riklan to ara nag-request na pa din sa makagaba, mga gabaan sa niya. Ug karon diretso na dayon mi sa bukid ug daghan kayong salamat guys sa inyong tanan. Ug daghan kayong salamat Madam Gaga diri kay gipahayagan jud mi sa iyang solar light dani para hayag na hayag kaayo. Thank you so much and shout out Madam Gaga here sa Balingwan. Daghan salamat sa inyong tanan. Ug nahuman na migpandagkot sa Talisayan, sa Mantangali, daw dito pud sad sa among barangay nga Minteryo. Ug karon paingon na dayon mi sa bukid. Daghan salamat. I love you all guys.